Gabi murag akong gibati nga mag-agda ko kanato maigsoon maghatag mga pulong sa Dios aron nga malig-on kita sa pagatubang maigsoon niining usa sa mga inunta kaaway sa ato maigsoong panglawas sa atong kinabuhi ug sa ato maigsoon tingali nga kahimtang ug kining maong balatian. Ang balatian maigsoon realidad na sa kinabuhi. Sa ato pa way bisan kinsa nga makalikay niini mudangat gyud ang balatian sa lawas ato hinumduman nga bisan gani maigsoon ang labing matud pa ni sa Dios sa daang tugon nga siya ang labing matarong nga tawo sa yuta niadtong panahon apan nahiagom siya maigsoon sa dako kaayong pagsulay kahimtang maigsoon challenge sa kinabuhi o kini mao ang balatian nga may takboy kaniya akong pasabot mao si Job aton hibalan sa libro maigsoon sa daang tugon nga hilabihan ang iyang balatian nga gikan sa alipudhan ngadto maigsoon sa iyang lapalapa hindangat gyud ang balatian nga walay tingali bisan usa ka nato makaagwanta ining samang balatian nga iya maigsoon hayaguman apan salamat sa Dios nga sa katapusan maigsoon sa kasaysayan sa kinabuhi ni Job migawas gihapon siyang mananaog maigsoon diha sa Ginoo. Mao nga nagtuo ko nga ang mga balatian dili kini mao ang ultimate nga kapildihan sa atong kinabuhi, di nagpasabot tungod kay kita nagsakit, murag wa na tay paglaom, kita maigsoon na sa balatian, buti pasabot nga nabuntog kita maigsoon sa kaaway, dili na maigsoon. Kini kabahin sa kinabuhi pero magpabiling gihapon tag nagbadaogon diha sa Ginoo. Pagpakan daw nato ang Dios maigsoon. Praise the Lord. Diha maigsoon sa atong mga balatian, sa atong mga lawas. Doon natay kahigayunan, doon ay atong privilege maigsoon. Mao ni ang panahon nga kita makabaton maigsoon og higayon nga makaduol sa Dios, no? Makapangayo og tabang sa Dios og makahangyo sa Dios sa kaayuhan og milagro og dakong buhat sa iyang kinabuhi. Mao bitaw sa Jeremias 33 verse Jeremiah 33 verse 3 nag-ingon, "Call upon me in the days of your trouble. Tawag ako ninyo sa panahon sa inyong panginahanglan." Alright, kanang magtawag ta magsug tabang buti pasabot wa nay mahimo nato sa atong kaugalingon tingali nga kusog, wa nay mahimo sa atong kaugalingon tingali maigsoon nga paagi mao nga mangayo na tagtabang, magpangayo ta maigsoon og tabang mahitungod sa kahimtang sa kinabuhi. Unya diha sa atong mga balatian usahay maigsoon mao nay panahon nga kita mutawag sa Dios, mangayog tabang sa Dios. Buot na ta maigsoon mo sangpit maigsoon og mohangyo sa intervention sa Dios sa atong kinabuhi. Mao bitaw ni ang kamatuoran usahay kung maayo tag lawas unya naata sa maayo kahimtang daghan tag kwarta malinawon ang ato palibot ang tanan maigsoon murag usahay dili kita makatawag sa Dios, no? Murag malimtan na nato nga dunay Dios, malimtan nato usahay maigsoon ang pagkigsandurot sa Dios apan niining panahon nga makigbugno ta maigsoon sa atong kinabuhi mahitungod sa balatian murag gutlo maigsoon, gutlo after gutlo, no? Seconds after seconds di kita pwede maigsoon mulunga sa Dios. Kanunay ta maigsoon mo muhawid sa kamot sa Dios, muhawid maigsoon sa kusog sa Dios. Mao na ang kamatuoran. So usahay ingon sa Bible, all things work together for good to them that love God. Hallelujah. Tanang butang isig buhat og kaayo kanila nga nahigugma sa Dios. Isipon nato nga balatian maigsoon bisan tuod kini dili maayo sa atong kinabuhi, hasol ni sa atong panglawas o sa adlaw-adlaw nato misong paningkamot sa kinabuhi apan kini maigsoon dunay katuyuan ang Dios likod niining tanan og matud pa sa Biblia lagi all things bisan dili maayong butang bisan balatian kasakit maigsoon ingon sa Bible will turn out for good to them that love God. So kita naaman tay Dios, naaman tay Ginoo maigsoon. Amen. So mo na nga sa panahon sama niini makasangpit sa Dios. Sa panahon sama niini maigsoon mahimo ta makapamalandong sa Dios, makaduol sa Dios, makahangyo sa iyahang kaluoy sa atong kinabuhi. Mao na ning panahon maigsoon nga
murag ato nagyog ipaduol ang atong kaugalingon diha sa Dios. Ang closeness sa presensya sa Dios mabati na nimo sa panahon may igsoon sa atong mga balatian. Usahay atong gitawag ni nga privilege. Ambot dili siguro maay nga term gamiton may igsoon sa panahon sa sakit. Inyo may ka nasakit ko, grabe ang akong balatian paghuman privilege. Dili ta masayod may igsoon. Ang Dios lay nahibalo, amen ba igsoon? Siya rin nasayod kay ang iyang kabubuton maigsoon wa ta say mahibali sa Bible, my ways are not your ways. Akong paagi dili inyong paagi. So kada usa nato maigsoon lahi-lahi man tawag sitwasyon o kahimtang sa atong spiritual nga relasyon tali sa Dios. Lahi-lahi maigsoon ang atong kahimtang nga gikinahanglan nato magsud i-realign ang atong kinabuhi diha sa Dios. Mao nga akong balikon maigsoon nga kini ato usay isipon nga usa ka pribileyo alang kanato makristohanon sanglit gigon sa Biblia nga ang tanang butang isig buhat o kaayo kanila nga nahigugma sa Dios. Praise the Lord. So tawagon nato ang Dios maigsoon sa panahon sa atong mga kalisdanan, trouble, ingon sa Biblia, call upon me in the days of your trouble. Hallelujah. So daghan tang pwede masangpit, daghan tang pwede matawag maigsoon panahon sa kagipit, sa panahon maigsoon sa panginahanglan, panahon sa balatian, panahon sa krisis, panahon maigsoon sa kalisdanan. Pero salamat sa Ginoo nga giagda ta sa Dios nga siya gyud ang atong unang tawagon. Amen ba maigsoon? Hallelujah. Siya gyud una usahay ang ato hunahuna maigsoon, di nato gyud malikayan nga mahimo ng last remedy, last recourse ang Dios kung panalitan maigsoon dunay emergency nga kinahanglan o paghitabo doon na maigsuoy paghitabo maigsuon nga usahay hinanali makatawag tag bisag unsa na lang ug bisag kinsa na lang nya makalimutan sa Dios maigsuon nya katapusan natong tawagon mao na gyud ang Dios kung dili na kung wa nagiremedyo sa tanan natong gitawag ay patamutawag sa Dios. Pero gusto sa Dios maigsoon nga siya gyud atong unahon. Amen. O magpahiluna siya sa tanan nga mga paagi, tanang mga butang, himuong hapsay sa Dios maigsoon ang tanang butang kung unahon nato siya sa pagtawag panahon maigsoon sa atong mga gumunhap sa panahon sa atong paginhanglan. Hallelujah. So saligan nato siya. Saligan nato ang iyang gahom. Praise the Lord. Nagtuo bata nga hantod karon naagihapoy gahom ang Dios maigsoon. Amen. Ato awit kaganiha sibo gid kaayo no. Ang iyang ngalan unsa to? His name is power, his name is healing, his name is life. Ang iyang ngalan maigsoon gahom, power. Dunay gahom sa ngalan ni Jesus. Ingon si Jesus maigsoon in my name, sa akong ngalan. Hallelujah. Mao na maigsoon ang ngalan nga gikadlukan sa impierno, mao na gikahadlukan sa yawa, mao na nga ngalan maigsuon nga dili gayud malatas, maigsuon sa gahom sa yawa o bisan pa maigsuon sa kaaway sa atong pagtuo, ang ngalan ni Jesus. Mao na nga ingon sa Bible, sa akong ngalan makahimo kamo niining mga butanga. So dunay ngalan maigsuon makagagahom nga mahimo natong masaligan o kana mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Makatawag kita maigsuon sa ngalan ni Jesus. Ang ato diring backdrop nag-ingon maigsoon nga si Jesus dili patay. Si Jesus wa na maigsoon sa lubnganan. Si Jesus nabanhaw siya. Buhi ang atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Ato maigsoon pakpakan siya. Kung buhi siya nagpasabot nga siya maigsoon makapatalighog, maminaw, makadungog. Hallelujah. Kung buhi maigsoon siya maigsoon mutubag og siya maigsoon mo tubag ug mubuhat maigsoon mo himo sa gipangandoy o gihangyo nimo sa kinabuhi. Praise the Lord. Mao ni ang usa sa pinaka dako nga kalainan sa ubang pagtuo. Ang uban nagtuo kang Maria, nagtuo maigsoon kang Buddha, nagtuo sa ubang mga reliyon maigsoon, ang ilang gituohan patay. O kung patay maigsoon, bisag unsaon pagpukaw, bisag unsaog hangyo, dili og dili lagi makatubag. Apan ang atong gituohan nga si Jesucristo maigsoon, ingon sa Bible, buhi siya. Amen.
nabanhaw siya gikan sa mga minatay ug karon buhi siya. Niya siya sa atong taliwala, dili lang siya nakadungog sa atong pagtuaw, apan nakita niya maigsoon ang atong kasing-kasing. Nakita niya ang gumunhap, nakita niya maigsoon ang atong paghangyo, ang atong kabugat maigsoon sa kinabuhi. Nasayra niya kung asa kadapit niya tagbuon, asa kadapit niya maigsoon hatagan sa panalangin ug unsang matang og klase sa tubag o panalangin nga ihatag kanimo. So karong gabi magpasalamat nga nakasali kitag ngalan nga labaw sa tanang ngalan, nakasali kitag ngalan maigsoon nga dili lang maluluwas, apan ngalan maigsoon nga mananambal sa balatian, ngalan maigsoon nga matud sa Biblia mag-restore sa atong kinabuhi, gikan maigsoon sa bisan unsa nga kataladman, ngalan maigsoon nga bisan pa ang mga yawa magkurog niini nga ngalan o kini walay lain kundi ang pangalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. First, una maigsoon dinhi sa diha nga atong kaykayon maigsoon ang gahom sa pagampo, ang gahom maigsoon sa paghangyo sa Dios nga siya maigsoon mo intercede, mo tagbo maigsoon sa kaayuhan sa mga balatian o maghatag maigsoon o katubagan sa mga pagampo. Una mao nga ang atong Dios mananambal. Ina da imong tapan ang atong Dios mananambal. Kinahanglan gid nato ni kanunay maigsoong i-refresh sa ato maigsoong mind, sa atong heart, sa atong kasing-kasing, sa atong pagtuo nga ang atong Dios mananambal. Praise God. Sa ka-advance na karon maigsoon sa teknolohiya, bisan pa maigsoon sa medical science, sila biad ka-advance maigsoon, usay maghuna-huna na ta nga murag mas makatambal ang tao, mas makatambal maigsoon ang siyensya, mas makatambal maigsoon ang kahibalo kaysa Dios. Apan bisan pa kung unsa maigsoon paglambo o pag-uswag sa kahibalo sa tao, magpabilin o magpabilin gayud nga ang atong Dios mananambal. Hallelujah. Mananambal ang atong Diyos. Sa Exodus, maigsoon Kapitulo 15, versikulo 26. Exodus chapter 15, verse 26. Nagyingon ang Biblia, I am the Lord who heals you. Ako mao ang Ginoo nga magaayo kaninyo. I am the Lord who heals you. Hallelujah. Ang iyang ngalan maigsoon sa Old Testament as healer, mao ang ngalan Jehovah Rapha. Alright, mao na ang Hebrew word maigsoon nga pangalan sa atong Dios. Ginganlan siya the Lord who heals. Ang Ginoo nga magaayo. Mao na ang iya maigsoong claim, mao na ang iyang title name maigsoon sa Old Testament. Ug atong nahibal-an maigsoon nga wa mabugto ang iya maigsoong claim nga siya mananambal nga Dios. Kay hangtod sa bag-ong tugon maigsoon, hallelujah, ay ang first person maigsoon. Third person, Father, Son, second person, in the person of Jesus Christ, maigsoon, ato nakita nga sa tibuok earthly ministry sa atong Ginoong si Kristo, way lain og daghang gibuhat diya sa kalibutan maigsoon kung dili ang pag-ayo og mga sakit. Kung imong basahon ang bag-ong tugon, kung imong basahon ang gospel maigsoon, ang makadaghan nga gibuhat ni Jesus sa ebanghelyo maigsoon, sumala sa narikod sa Bible, mao ang pag-ayo sa mga sakit. Daghang mga masakiton ang iyang giayo maigsoon nga napatik sa kasulatan sa bag-ong tugon. Buti pasabot nga ang Dios maigsoon sa daang tugon nga Jehovah Rapha sa New Testament maigsoon gipadayon gihapon ang iyang buhat sa pag-ayo og mga masakiton. Mao kini maigsoon ang atong Ginoo. Hallelujah. Doon na siya gahom sa pag-ayo, doon na siya gahom maigsoon sa pag-restore, hallelujah, sa ato mga kinabuhi ug sa ato mga lawas. Iyang ipasig-uli maigsoon ang kabaskog sa ato mga lawas. Iyang ipasig-uli maigsoon ang kahimtang sa ato makalag, labaw sa tanan, iya maigsoong ipasig-uli ang kahimtang sa ato mga espiritu o sa ato maigsoong pagsalig sa Dios. Amen. So, ang atong Diyos maigsoon, mananambal siya. Iyang tambalan, iyang ayuhon maigsoon, ang nagunob sa atong kinabuhi.
body, soul, and spirit. 3 John 2, I wish above all things, mauni ang tinguha, maigsoon, above everything, above all things. Usay mo ito, ay, kalami, daghang tag kwarta. Kung daghang kag kwarta, maigsoon, ug unya, naghigda ka lang sa banig tungod sa imong balatian, unsa may kapuslanan sa imong kwarta. Amen. Siguro maghuna-huna ta maigsoon, kalami, ug makabaton tag degree, makabaton ta, og taas ka kinaadman, pero unsa man ang imong taas ka kinaadman, kung mawala na ang imong pamuot, ang imong pangisip, maayong pangisip, wa gihapoy kapuslanan maigsoon. So, ingon sa Bible, mao kini ang gikinahanglan above all things. I wish above all things. Sa tanang paningkamot sa tao, mauni ang mahinungdanon maigsoon. Ingon sa Bible, that thou mayest prosper, be in health as thy soul prospers. Alright, be in health. Nga ang atong lawas maigsoon, mahimo nga maayo. Ang atong lawas, mahimo maigsoon nga anaa sa maayo nga kahimtang. Praise God. So, ang ato maigsoon mga lawas, usani sa bahin nga gihatagan sa Dios o kaluwasan. Namatay si Jesus sa cross, dili lang sa atong mga sala. Apan ang kamatayon ni Jesus sa cross, maigsoon, kalakip usab ang kaayuhan sa atong mga lawas. Amen. By His, chapter ingon sa Bible, Isaiah chapter 53, by His wounds, pinaagi sa iyang mga labod. Old Testament na maigsoon na scripture, pero namatay si Jesus, maigsoon, sa panahon ni Isaiah, siguro maigsoon mga 400 years, maigsoon sa fulfillment sa prophecy, ang nahitabo, maigsoon, gilapdusan si Jesus. Alright. Pwede man siyang mamatay nga di na lang lapdusan, pwede siyang mamatay tigali ilansang diretso sa cross, pero dili, kinahanglan gud siyang latoson, kinahanglan matangtang ang iyang mga panit, ang iyang mga ulod, gikan sa iyang mga lawas. Nganong kinahanglan maigsoon, matangtang ang iyang lawas, ang iyang unod sa iyang lawas. Nganong kinahanglan nga latoson gud siya maigsoon, hangtod nga dili na siya masabtan ug mailhan maigsoon na siya tungod sa daghang mga labod. Kay gi-prophesy maigsoon. Sa 400 years ago, daan na maigsoon na kinigi gitagna na nga siya maigsoon latoson, og unsay rason nga siya gilatos, ingon sa Bible, gilatos siya alang sa atong kaayuhan. Alright. So ang atong kaayuhan maigsoon, grabe kaayo og presyo. Amen. Mura maigsuog sa kuan pa doktor pa, prescription sa doktor para sa kaayuhan. Alright, kung magsakit imong tiyan, ang prescription siguro sa doktor, Diatabs. Sakit imong ulo, ang prescription sa doktor tingali, unsa man sa ulo? Biogesic. At tagpila raman na maigsoon. Siguro, tag 5. Alright, tag 10 tingali. Ana maigsoon. Pero, ang kaayuhan sa atong lawas maigsoon nga gihatag o gi-prescribe maigsoon sa Dios para sa atong kaayuhan. Dili lang tag 10, dili lang tag sagatos maigsoon. Uban nato nagtake tag medisina maigsoon, tingali tambal tag usa ka gatos ang kada usa ka tableta. Ang uban nato tingali maigsoon nagtake tag tambal tag 500 kada tableta. Usay mo adto ta sa ospital, mo gasto ta maigsoon tag 100,000, 200,000. Ay kadako na ini para sa akong kaayuhan. Pero dunay mas dako pa maigsoon presyo nga gibayad para sa imong kaayuhan. Ingon sa Bible, pinaagi sa labod sa atong Ginoo Kristo. Ato daw palakpakan maigsoon ang Ginoo. By His wounds, hallelujah, mao ni maigsoon ang bili, mao ni ang presyo maigsoon, dili barato. Iyang labod maigsoon, maoy naghatod og nagdalag kaayuhan sa atong mga lawas. Mao bitaw nga kung muduol ta sa Dios sa mga pag-ampo regarding sa atong kaayuhan sa lawas, i-quote ninyo na ang scripture. Alright. Murag sa Isaiah 53 verse 4, by His stripes, by His wounds, we are healed. Hallelujah. Wala gitawag, we were healed. We are healed. Magpabiling present tense maigsoon.
Kung masakit ka karon, maayo ka sa labod ni Jesus. Kung masakit ka sunod semana, maayo ka pinaagi sa labod ni Jesus. Kung masakit pa suon sunod tuig, maayo ka tungod sa labod ni Jesus. Walay tense maigsoon, present kanunay ang kaayuhan sa labod sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Hallelujah. Alright, Jehovah Rapha. Ang iya maigsoong power is to heal and to restore. Iya maigsoong ibalik ang ato maigsoong panglawas. Ang lawas sa tao maigsoon doon na siya sistema nga mag-restore or mag-prevent maigsoon sa bisan unsang sakit. Gitawag ni maigsoon sistema nga immune system. Alright. Kini siya maigsoon maoy murag sundalo sa atong lawas. Dunay ang atong lawas maigsoon dunay built-in nga tambal, dunay built-in maigsoon nga mo restore sa ato maigsoong mga sakit, mga balatian. Usahay sa bukid, bisag wa day doktor sa bukid maigsoon, walay mananambal, walay i-take maigsoon tingali mga penicillin sa mga samad, pero maayo sila maigsoon, no? Maayo ang sakit, maayo ang samad sa mga tao sa bukid maigsoon, di madapatan o mga tambal maigsoon. Inangano kay ang lawas maigsoon doon ay iyang kaugalingon nga paagi sa pag-ayo maigsoon. Mo restore siya sa iyang kaugalingon. Gibutang na sa Dios maigsoon sa atong lawas aron maigsoon mo restore sa mga daot nga parte sa ato maigsoong lawas. Pero diining kagabhion, praise the Lord, gawas maigsoon sa built-in nga power nga mo restore maigsoon sa atong lawas, immune system maigsoon nga mo trabaho sa restoration sa atong lawas. Ang atong Dios ingon sa Biblia maigsoon mo restore sa atong mga physical bodies. Ato daw pagpaka ng Ginoo maigsoon. Hallelujah. Hallelujah. Usahay may kaay mao man na ato gud katarungan. Tigulang na, basta tigulang na unsa na sunod maigsoon, wa na arthritis, mga tanan, diabetes, unsa man ang ubang tis. Basta tanang mga tis, mga but na maigsoon, basta katigulang ka na, mag-expect ka na maigsoon nga mo lessen na ang imong immune system ug unya madaog ka na maigsoon sa mga sakit, madaog ka na maigsoon nga bisag hilanat lang bisan maigsoon og gamay lang bikil mo nay maghatod nimo ngadto sa kamatayon. Pero karong gabi ako isulti nato maigsoon dili na nato ibutang sa ato kasing-kasing. Amen. Pwede na sa mga tao nga walay Ginoo, pwede na sa mga tao nga walay Dios, apan kanato nga dunay Dios nga gitawag Jehovah Rapha. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong isipon nga ang atong Dios mo restore sa tanang nangaluya o nangawala sa atong lawas o sa atong kinabuhi. Pagpakan atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Nga bisag mag 70 anyos na ta, 80 anyos na ta maigsuon, ang ato maigsuong lawas magpabiling ihapong lig-on. Ingon sa Biblia, unsa to iyang gi-renew ang atong kusog like the eagles. Iyang bag-uhon, iyang maigsuong i-restore ang atong mga lawas, ang atong kusog sama sa kusog sa agila. Alright. Ang agila maigsuon, basta tigulang na ang iyahang sungo, muok-ok na maigsuon. Ang iyahang mga clothes maigsuon, mga tangtang na ang iyahang mga kuko. Ang iyang mga pako maigsuon, mga ibot na ang iyang mga pako. Di na siya makahimo maigsoon sa iyang mahimo sama sa batanon pa siya nga mulupad maigsoon sa taas dito sa kawanangan. Usahay maigsoon igo na lang siya magtanaw-tanaw sa palibot sa mga bag-o batanon nga agila. Kay nga naman tungod kay wa na siya kusog, wa na siya dagang, wa na siya close, wa na siya maigsoon sungo, hinay na siya. Alright, luya na siya. Paningon sa Biblia maigsoon, i-restore sa Dios ang atong kusog sama sa agila. Although dili maigsoon sa yon ang restoration sa agila. Kung gisulti sa Dios nga i-restore ang kusog maigsoon sama sa agila, dili sa yon, dili maigsoon murag magic wand nga usalang ka pitik maigsoon mabag-o na dayon ang atong kusog. Dili maigsoon. Dunay daghan pa nga mga sitwasyon kahintang o panghitabo ay mabalik ang kusog sa usa ka agila. Hallelujah. Ang buhaton sa agila maigsoon mao nga
iyang ilamba ang iyang lawas sa mga bato. Iya maigsoong ilamba ang iyang mga ulo sa mga bato. Iya maigsoong ilamba ang iyang sungo sa bato aron matangtang katong daan nga sungo, aron matangtang katong daan nga mga balhibo. Hallelujah. Dili sayon maigsoon, dunay panahon sa iyang pagpaabot hantod nga mugitib, muturok ang bag-o maigsoon niyang dagang, ang bag-ong balhibo sa iyahang mga pako. Mo abot pa ang taas nga panahon sa pagpaabot maigsoon. Ingon ani ang kahimtang sa agila ayha ma-restore ug ma-renew ang iyaha maigsoong kusog. Unya kung naa na kini ingon sa Biblia maigsoon, makalupad na po balik siya ngadto sa kawanangan sa taas maigsoon nga dapit sa kahanginan. So yun ana ang kahimtang maigsoon. And so usahay sa atong Kristohanong kinabuhi labi na kung dugay-dugay na ta karaan na ta diha sa simbahan, karaan na ta sa atong pagtuo, karaan na ta maigsoon sa atong pagpangalagad sa Dios. Dunay panahon maigsoon nga magpahiluna ang Dios kanato sa bag-o, i-restore sa Dios maigsoon kanato ang atong bag-ong kusog. Amen ba? Unya ang pag-restore sa Dios kanato sa atong bag-ong kusog maigsoon dili sayon. Praise the Lord. Doon natay bili nga ato himuon maigsoon. Usahay magkadugo, usahay painful, usahay maigsoon shameful ang atong buhaton maigsoon. Makauulaw, usay sakit maigsoon sa atong kasing-kasing, sakit sa atong una-una, sakit sa atong panglawas. Pero lagi ingon sa Bible, all things work together for good. All right. Who are called according to His purpose. So sa Kristohanon walay di malas. Baliko nako. Sa Kristohanon walay di malas. Ang tanang panghitabo sa Kristohanong kinabuhi, dunay katuyuan ang Dios. Dunay purpose ang Dios. Dunay intention ang Dios nganong nahitabo ang nahitabo sa imong kinabuhi. All things work together for good to them that love God, who are called according to His purpose. Kanila nga gitawag sa Dios, sumala sa iyang katuyuan. So kung dunay katuyuan ang Dios kanimo, dunay mga kahimtang o panghitabo sa kinabuhi nga usay di ka makasabot. Dunay kahintang panghitabo sa kinabuhi, usahay sakit, usahay maigsoon makapangutana ka sa Dios. Apan baliko nako maigsoon, kining tanan ang katuyuan sa Dios mao ang pag-restore, paghibalik, paghatag maigsoon, balik sa kusog, balik maigsoon sa kadaugan, balik maigsoon sa prisko nga pagbati o ang ato maigsoong relasyon tali kaniya. Amen ba maigsoon? Si Job sa katapusan maigsoong bersikulo sa libro sa Job, grabe ang pagsalig ni Job sa Dios. Nga nag-ingon maigsoon si Job, Ginoo, bisan kung imo pa kong tagud-taguron sa English, Lord, do you slay me? Bisan imo pa kong patyon, bisan imo pa kong Ginoong lubaon, do you slay me? He said, yet will I trust in you. Hallelujah. Kada bayin ana gani ang atong kinaiya. Kay usahay at tendency once maigsoon nga masakit na ta, doon na sitwasyon dili maayo, ang ato yung immediate maigsoon nga thinking o mentality maigsoon, ang ato maigsoon actuation mao nga masuko ta sa Dios. Lord, ngano man ingon ani man? Nagsimba man ko sa simbahan kanunay, naghatag man ko sa imong buluhaton kanunay, kanunay man ko Ginoo nga naa sa imong simbahan o sa imong buluhaton. Ngano. All right. Daghan ta mga pugutan na maigsoon sa Dios. Murag atong gi-question maigsoon ang paagi sa Dios. Sa iya maigsong pagpahiluna o paghimo sa atong kinabuhi sumala sa iyang kabubuton. So, praise the Lord. Baliko na ako maigsoon. Si Jesus Christ ingon nga ikaduhang persona sa Dios maigsoon nagpadayon sa claim sa Dios nga siya mao ang mananambal nga Dios. Mao nga karon
makahangyo ta maigsoon sa ngalan ni Jesus sa kayuhan. Nagingon si Jesus, sa akong ngalan, inyong pandungan ang masakiton, mga ayo sila. Praise the Lord. Sa akong ngalan, makahingilin kamo og mga yawa og sila mukaratil og dagan gikan kaninyo. Hallelujah. Matthew chapter 4 verse 23. Dagiyon diha, and Jesus went throughout Galilee. Alright. Dili lang sa Galilea, upon the whole Maigsoon province, iyang giadtuan ingon sa Bible, naglakaw siya sa tibuok dapit sa iyang earthly ministry, teaching in their synagogues. Usan ni sa iya maigsoong gibuhat, sabtang niya sa sayuta, sa iyang earthly ministry, nagtudlo siya maigsoon, mahitungod sa Dios diha sa mga sinagoga, proclaiming the good news of the kingdom. Alright. Mao ni ang iya maigsoong wali kanunay mahitungod sa gingharian. And then thirdly, healing, alright, healing every disease and sickness among the people. So kung every sickness and disease, maigsoon klase-klase nga mga sakit. Dili lang kalintura, dili lang maigsoon simple, dili lang maigsoon mga major nga mga sakit. Ang tanan, ingon sa Biblia, all kinds of sickness and disease. Tanang klase maigsoon nga sakit, tanang klaseng balatian maigsoon sa mga tao, ingon sa Bible, iyang giayo. So kini nagpamatuod maigsoon nga ang atong Diyos nga mananambal. Amen. Ang atong Diyos nga mananambal. Iya maigsoong gigugol ang daghan yang panahon maigsoon sa pagpangalaga diha sa pag-ayo sa mga sakit. Ang rason maigsoon ngano nga ang Dios nagtagad mahitungod maigsoon sa pag-ayo sa mga sakit. Ngano man nga si Jesus sa pag-anhin niya doon na iyang gahin nga daghang panahon sa pag-ayo sa balatian maigsoon. Inangano tungod kay siya maigsoon nagtagad sa atong physical well-being. Iyang gitan-aw maigsoon ang kaayo sa atong paglawas. Amen. Nagtagad siya maigsoon. Doon na siya pagtagad sa ato maigsoong maayong paglawas. Ang problema lang mo ni ang Diyos doon ay maayong pagtagad sa atong paglawas. Kita lang maigsoon usahay, wa magtagad sa atong maayong paglawas. Madiabetes ta kay ngano man. Kusog ta may subul kaon og sukar. Kusog ta maigsoon mo kaon sa kanang gidili, murag kining kanon sa ni carbohydrates maigsoon kanon unya kung daghan kag gikaon og kanon ang kanon maigsoon kung ma-extract na siya ang mugawas ana glucose, all right, sugar. So sugar maigsoon. Pero kita labi nagway sudan maigsoon labi bulad sudan niya pidiritong bulad niya na ay kamatis, no? Ay bisag ko sa kakaldirong kanon hurot, kalami gayud ikaon, di magabot ganon, di pa po ka mabusog kung bulad sudan. Labi na ginamos yung imong gipritohon, butangan nimo og sibuyas bombay, butangan nimo migsug kamatis, kalami sa gayud bahog-bahog ang una ba. Hala, nakalimot na kaga nahurot na di usa ka kaldero. Na mauna may solusay, di ta magbantay sa atong gipagkaon. Manginom tag coke may igsoon tag saka litro kita ray makahurot. Ganahan kita mo ka buinom. Ato rasab may igsoon nga pagpasagad. Pero ang Dios may igsoon nagtagad. Amen ba? Mao bitaw nga siya magtambal, siya may igsoon mo tambal sa atong sakit, siya mo ayo sa atong balatian kay nagtagad siya sa atong lawas. Ang problema kung ikaw wa magtagad, ang Dios ray nagtagad sa imo. Amen. Ikaw hinuon tag-iya sa imong lawas, nagpasagad ka. Muna nga wa ka exercise, sige lang ka higda. Ako mag-exercise ko pa nagsamay igsoon, samtang gahigda ko salsa sa kamot. Exercise ako pa sa tiil. So, bisag na ako sa higdaan na at least naka-exercise ko gamay. Maaya gani si
Edmond kay kada hapon maglakaw-lakaw na siya. Ikaw mo kuan ako sana kani hapit ako kay buubang kog lakaw-lakaw. May magina mag-exercise. Uban nato maigsoon kung murag kapuya na ta, tapulan na ta maigsoon mag-exercise, tapulan na ta maigsoon sa ato inong ta pag-exercise ato na maigsoon ihiklin kining mahinungdanon nga kahimtang sa atong kinabuhi. So balik-on nako maigsoon. Nagtagad ang Dios. Kung ikaw magtagad sa imo maigsong lawas, ayaw basula ang Dios, ayaw basula si bisan kinsa. Ang rason nga nung nahitabo sa imo tungod sa imong pagpabaya sa imong lawas. Amen. Amen ba maigsoon? Maligo ta adlaw-adlaw. Manabon sa tasab ta maligo, kay na may maligo nga sa sabot. Maligo ka, manabon sab. Right. Aron matangtang ng mga hugaw sa lawas. Unya, manutbras. Alright. Kano sa manutbras ang tao? Kapila sa usa ka semana? Kaduha sa usa ka semana. Dili. Kay kung usahay, makanser ang imong gum, kay wa makitutbas-tutbas. Sige man lang kagkuhag, kining bali og sanga sa kuan, kining lubi, unya, ingiki-ngiki, na nasamad na imong lagos, hantod makanser na imong lagos. So, tagda ang imong lawas. Amen. Kung nagtagad ang Dios sa imong lawas, maigsoon, way katarungan nga ikaw dili mo tagad sa imong lawas, sa kayuhan sa imong lawas. So, mo rin gingon sa Biblia maigsoon nga ang Dios moayo sa mga sakit. Alright, nganong moayo ang Dios sa mga sakit maigsoon? Kay nagtagad siya sa imong physical well-being. Alright. Dili malipay ang Dios maigsoon nga nagtaas ang imong blood pressure. Kay ngano nagtaas ang imong blood pressure? Grabe ka makakaon og karning baboy, ang labi ng birthday, kanang dili imong gasto, ay kalami sa gayud ka og litson, kanang dili atong gasto. Halagi kaon, ba natin kaon. Kay di man imong gasto, pero imo pang gasto, ginagmay raman kay usa raman kilo unya titibok mo pamilya kaon, gamay lang kayo makaon nimo. Pero birthday, kay di man mo gasto, puno kayong plato. Kinsa may di kita may suon mo butong agtang ana sa blood pressure kung palabian nato. So kalma lang ta igsoon namin. Kalma ta sa kaon. Unya matuog tag sayo, ayaw na mo sig dula-dula ng email ug sa panang mga kanang inyong duwa-duwa sa cellphone, Facebook ninyo. Usahay kaya ako madugay magkugtuog maigsoon niya. Sige pugtan okay sa pamanima. Kadaghan pa kay mga mata kay ilahan man kay green man na sa ato pa buhi pa. Ay, ang tanang miyembro sa Assembly of God buhi pa alas 12 na sa gabi. Nakisabay mo ayong lawas anak kong hindi ka buntag mo kay tug. Alright. Wa man kay tug sige magka ibutang na pag humag pa ni hapon. Alright, tanaw gamay. Unya alas 9:30 wala ipiyong ng mata. Alright, kinahanglan nato 8 oras tulog. Alright. Kinahanglan 8 oras maigsuon nga trabaho, 8 oras pud ga pahulay kay gikan sa siguro doon na ta maigsuoy po ato leisure time. So ato maigsuong atimanon pud ang atong lawas. Amen. Mutaingon ko kang president sa atong may entag na ay ilang program na jogging ba? Morning jogging. Sa buntag, ang tanang mag-jogging. Kaya mo appeal ko. Nya, humag-jogging, anhi sa simbahan, 5 o'clock jogging, o nya, 1 hour na jogging, pag humag-jogging, anhi sa simbahan, mamahaw dayon din, magkape, o nya, kaon o kuan, sana, kanang mga karne gani nga kuan. O di ba ato sa McDo, Jollibee. So inana ba kuan parang nga doon na maigsuoy, doon ay kausaban sa atong lawas, pagtagad sa atong mga lawas. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. And so prayer, pag-ampo maigsuon.
ang pag-ampo po maigsoon kinahanglan gyud dunay pagtuo. Pag-ampo nga dunay pagtuo. Amen. James chapter 5 verses 14 through 15. Is anyone among you sick? Doon na ba'y nagsakit ninyo? Kini maigsoon iyang gi-address sa simbahan. Ingon maigsoon ni James, doon na ba'y nagsakit kaninyo? Doon na ba'y nagbaltian sa inyo? Unsay buhaton? Let them call the elders of the church to pray. Magtawag mo sa mga elders sa simbahan aron magampo. Siguro wa pay cellphone sa una, karon may cellphone na lang. Pastor, alright, Brad Dave, Brad Maynard, ang mga cell group leader, tawagon nato, nagsakit si nakinahanglan pag-ampo, Sister Minda. So, mauna may ingon sa Bible, tawagon ninyo ang elders of the church aron magunsa to pray. Amen ba mga elders sa church? Cell group leaders, hallelujah. O di lang elders, kitang tanan din dili man na posisyon ang elder maigsoon. Meaning, kadtong hamtong na diha sa Ginoo, katong dugay-dugay na nga naa sa simbahan, mo qualify ka na ingon nga elder sa church. Tigulang na sa simbahan. So, makahimo ta sa pag-ampo, maigsoon, over them. Alright, ang usa sa paagi maigsoon sa healing is prayer. Mao ni ang labing una o labing makagagahom nga paagi maigsoon sa balatian. Unsa daw? Prayer. Pag-ampo maigsoon. Mo nang pagkabalo nato nga si Pastor Pakit naa sa balatian, si Sister Minda na sa balatian, ato maigsoon gidasig ang tanan pinaagi sa atong group chat, ato maigsoon gipahibalo palihog, tabagan nato, usahan nato maigsoon sa pag-ampo. Kay kini maigsoon nga instance sa James, kini collective ni maigsoon communal nga prayer. Dili ni maigsoon individual, kundi nagtawag dinhi og usa ka communal prayer. Alright. Tibuok simbahan mo bitaw nga kita sa atong maigsoon paagi sa simbahan. Kung dunay magsakit, diretso dayon mo sa group chat, ipahibalo maigsoon og bisag wa ta magka-convene, wa ta magkatapok maigsoon sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, gihiusa nato ang atong pagtuo sa pag-ampo. Amen. Hallelujah. So ana ang atong buhaton ingon sa Biblia maigsoon. Sa diha nga dunay magsakit sa inyong simbahan, sa diha nga dunay magsakit kaninyo, let them call the elders of the church to pray. Alright. Pag-ampo over them. Alright. Unya human sa pag-ampo maigsoon, ang ikaduha is to anoint them. Anoint them. Alright. Unsa ni maigsoon? Kini could be ang medical attainment maigsoon sa may sakit. So nagtuo ta maigsoon sa prayer apan human sa pag-ampo maigsoon ato pong gituohan nga duna maigsoon gikinahanglan idapat i-anoint maigsoon idapat sa nagmasakiton. So dili ta against maigsoon sa hospital, di ta against sa tambal maigsoon. Atong giisip og ilang kini maigsoon mao'y giingon sa Biblia nga dapatan ang masakiton. Human sa pag-ampo dunay pagdapat, dunay anointing maigsoon. Ang anointing murag mo serve na siya maigsoon sa panahon sa Old Testament sa ilang mga karnero. Kung ang ilang karnero maigsoon gikan sa field, buhian nila magkarnero sa buntag, unya ilang ipakatag na ngadto maigsoon sa field, gikan sa field maigsoon, ang mga karnero tapukan na siya og langaw, tapukan na siya maigsoon og mga lamok, tanan maigsoon mga flies nga magpaak sa iyang simod, magpaak sa iyang mata. Unya pagbalik maigsoon sa karnero gikan sa field maigsoon, nakita na sa magbalangkay nga wa na naghubag na ang mata, naghubag ng suwang, ngabil. Ang buhaton maigsoon sa magbalangkay, iyang buan maigsoon i-anoint niya sa oil. Mao na ingon sa Bible, anoint maigsoon with oil. Aron nga maayo, matambalan maigsoon kadtong kagaw, kadtong gipaak maigsoon sa mga langaw o mga insekto maigsoon gikan sa field. So anoint them with oil. So dili lang maigsoon, yes, gatuo kita sa prayer. Doon natin dakong pagtuo maigsoon sa milagro sa Dios, intervention sa Dios
miraculous intervention sa Dios maigsoon, pero gatuo sabta sa anointing maigsoon. Mga tao nga gidihugan sa Dios alang maigsoon sa pagtambal sab sa masakiton. Amen ba maigsoon? Gadi si Lucas, unsa si Lucas maigsoon? Doktor siya. Alright. Doktor, medical doctor siya maigsoon. Mananambal siya, si Lucas. So, niini maigsoon nga paagi ingon sa Bible, anoint thee with oil in the name of the Lord, and the prayer, alright, the prayer, ang pag-ampo maigsoon, offered in faith. Okay? So, what now gi-appeal din him maigsoon kadtong tambal, what na gi-appeal maigsoon kadtong anointing, pero ang prayer gibalik maigsoon, the prayer offered in faith will make the sick person well. Maayo maigsoon ang masakiton. So, baliko na ako maigsoon, dili nato gisabot dinhi, di nato maigsoon idoktrina nga di na kita dunay mga simbahan nga di na gid maigsoon mo tuog doktor, di na mo tuog hospital, di na mo tuog tambal maigsoon, pero namatay sila dito sa hospital. Oo. Dunay mga simbahan dinhi ako nahibalan maigsoon nga ilag yung ilang maigsoon gitamay, ilang gi-renounce maigsoon ang medical unsa ni treatment maigsoon sa balatian sa tao, pero before sila namatay maigsoon dito sila sa hospital namatay. But pasabot sa last breath nila maigsoon, ilang gisurrender ang ilang maigsoon konsepto mahitungod sa kayuhan. So akong balikon maigsoon, what magpasabot nga kita wala magtuo sa pag-ampo. Dako ang ato maigsoong pagtuo sa pag-ampo o sa gahom sa Dios. Apan nagtuo po ta maigsoon nga dunay gidihugan sa Dios, mga medical doctors, doon na maigsoon mga tambal nga gamiton sa Dios aron maigsoon maghatag og kaayuhan, restoration sa ato mga lawas. Praise the Lord. Amen maigsoon. And so kini nga passage sa James 5:14 and 16 sa ako nang gisulti ninyo maigsoon, nagtudlo ka nato sa prayer for healing nga buhaton maigsoon sa church, communal, sa church maigsoon. Ato ning obligasyon. Atong tanan maigsoon nga obligasyon. Praise God. So, padayon ta sa pag-ampo ni Pastor Pakit. Padulong siya sa Davao. Ako nahadlo ko kay murag dunay lain maigsoon nga diagnosis sa after sa CT scan, pero nagtuo ko sa gahom maigsoon sa Ginoo. Nagtuo ko sa gahom sa Dios nga siya mananambal. Por iso padayon gihapon ta ko usaho nato maigsoon, hugpungo nato ang ato maigsoon pag-ampo dako gayud og kahimuan. Ingon sa Bible, the prayer of the righteous man avails very much, avails so much. Kung usa ka pag-ampo sa taong matarong dako kahimuan, unsa pagha kung hugpungo nato ang tanan nato maigsoong pag-ampo sa mga matarong nga mga katawhan sa Dios dinhi, nagtuo ko nga dako gayud ang mahitabo og mahimo maigsoon alang kang Pastor Pakit. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. As a church, we should stand together. Mobarog ta maigsoon sa pulong sa Dios, sa saad sa Dios. Hallelujah. As a church, we must pray together in faith. Mag-ampo ta maigsoong hiniusa diha maigsoon sa atong pagsalig, pagtuo sa Dios. As a church, we must trust together in God's healing and restoration. Ato isipon kini maigsoon nga hallelujah, buhat sa Dios alang maigsoon sa simbahan. Atong gipasalamatan ang Dios nga wa gihapon siya mausab. Kung siya maigsoon mananambal sa daang tugon, kung siya mananambal sa bag-ong tugon, mananambal siya gihapon siya hangtod niini nga gabi maigsoon sa tanan na kinahanglan og kaayuhan. Atong palagpakan ang Dios. Praise the Lord. Ibalik na ako ang panahon sa dumala sa service.